Ah, kay karga. May harvest. Why dra jet? Lamang nang niya ba yo? 380 man eh. Bala, 380. Hmm? Dugay pa niya. Ko mangga. Bago na po. Kawat mo itong una. Amo adre bago ra kawatan 15,000 presyo. Kini ko ako na ni Bantayan 25 man. Basta di Visayas, di Visayas. Ingon ako anak, dala-dala na og kwan kanang bag kay bilin mo ako sa lamisa. Mahalagid ko. Mahala. Lamang nang din ako ha. Honor katong dinadagdagan og durian ba. Dok, sila nakadlaw imong way si Iro. Ha? Sila nakadlaw ang way si Iro. 20 babaw. Mana lisod kayo. Oh, minti ni. Minti ni. Oh, manitim sa Pakibato, kuyaw kayo. Grabe, kalisod. Kalisod yun. Nagay, lisura. Lisod yun kayo. Kaya yung kargahaw. Ni tim ni Alkin. Kita kay kadrilit. Ah, master na. Adulit mo eh, dako kay kadre. Dako kay kadre. Ha? Ambot lang, pila ka bukag dagan bukag. Kulang oi. Okay, karena larga. Mana alisod. Harvest. Harvest. Kan tayo. Kat makay nagpangpang oh. Oh, kat pangpang. Isa, lisod kayo na diaw. Sila membuka gani kol. Ha? Sila membuka gani. Laman ni per kilo sila. Ay, artis babaw. Alam mo tayo bunga sa anak kini o karon. Parehas naman. Parehas ra. Wala bukag. Wala Purot. gyud bukol. Yung daghan to dala sila ditong pikas motor. Short PC, di na daw malsa.
Murag sabay alsa dyan na. Jay. Asa sa bukag. Mani gwardiya dito. Mag-iingat kayo. Nay gwardiya. Nawan gwardiya. Isog kay naong gwardiya. Ha? Kapgo, kapoy gukod. Sikto kay naong gwardiya dito ba? Hoy, buhangay. Nakita yun. Kita gani. Nilay. Kaya, tanaw-tanaw naman ko dito. Medyo taning kuan. Kining motor nga. Agi goy karsada. Karang matumba ko na. Dilit ko. Ani ko ra di matumba. Wow mali gina. Buatan na natong istorya. Mga harvester oh. Awa mga harvester, mga kusog kay na. Oh. Harvester oh. Mado kay harvester. Di kayo daghanog karga kay katigil oras dalan. Daple mo kay maligid na ni. Wah Korea kay masabod, let. Kuha ng Korea kay masabod. Maguros na. Ayo ha. Manay karaang harvester sa dol. Harvester na sa dol og sa kanang sprayman pod. Hawod kay na. Sila mga harvester. Mga veteranong harvester. Mana siya? Kuha mo harvester, kanila mga harvestera kuha nyo, mga kusog kayo ni. Na-practice pa ko arbis. Kana, mga kusog kayo ng harvester. Kana ako kato sila ubos. Ako kusog. Kita kag linagnutay anak kusog kayo mulagno to. Laway. Natawa ko dyan mangga kasi lahan ni oy. Pasang po sa isutin naman isutin ken? Nasa baba na isutin kita. Kwarto ko. Kwarto. Wa ba kayo manggalit to? Sinaw kayo. Gwapa pod. Kana yang ginamitan sa yang cellphone ba kay Kita ka? Smile! Oh? Bayad, smile! Waki! Ipit. Taba! Taba ching-ching! Twerk daw! Wow! Kuha ka na. Saka man siya tanaw na to. Ang saka. Yun na, saka daw, dalagi. Hi guys! Uncle, si Commander Boss si Madam. Nagselfon si Madam. Iwak. Kaya ikaw kikitripan na nilit. Ay, waki. O pa naman nag-vlog. Dong oh. Dong. Ini, kita ini.
relax, sinot nagbukag. Relax sa Jumay. Dagan mo na yan. Focus sa Jumay. Jumay, tudlo. Hinog mayo? Hinog. Tara hinog. Nga ni kagwapa mong mangga, tingnan pa ha. Sinaw kaayo. Kargado kaya bukag kasugod ni. Muna yung ako ang video na itong pagbalot. Karon harvest na. Harvester gamay kita naon. Ninigimaw. Pero di mo, pinanaw sa kamera, wala na ako rin yun. Para ino kasi tanaw. Ninigimaw. Buya, hindi mo mo. Ikang gurudya do. Yung ano ba ito yung banga ka? Di? Yung ano niya. Ayaw kay harvester Karga na. Nagkana nagkarga. Ay! Ano ka tayo chicks na ba ba? Bugo na yung ba ba? Naligo! Yeah! Karga na. Karga. Isod ka ng diyaw? Basta kay tagbaw ko tulun-tul ko itong isagod mo kuhan. Ngay. Ato ang video ni mga kuan ba, mga veteranong harvester. Mga veteranong harvester ha. Mas kuya ang rider, ilisod kay dalan. Lay karga. No, pertel surag gid ano, ano baba. Untol-untol gid ba? Mana katong kinabakan? Tagbo kag pugongan na. Mabot do. Pero di na tong daghang kay sauna dito sa Unggoyan.
Dere babaw naapa dito pero gamay na lang. Di kay dagan. Saan di kariya ron? Sara Kariya dari ba ni? kauban may lamanan. Kamanan? Lamanan lagdag. Mga utso man ni kapin balot. Hindi ka balo anong master kuan. Ha? Wala eh. Di ko balo na. May kinaanad na pinugong na dong. Pati kapuyag na pimiro siguro mong ano. Atong mga kuan, tong murag laging-laging na sa itong mga kahoy, tagko. Kabi. Kuan. Boy! Ayun, tulak. Di lalim mapugong. Man, sulaw man. Hayag kayo. Wah. No. Angad diha to. Nga dire. Bot. Isura gid. Tanggal. Gwapo siya butag sako dong no? Sako siguro ba sudlag yuta. Kay kuan man. Oh? Sako na ba butag? Uy, pila. Lukso na bitaw na. Kaya sa imong brief. Wili sako na gwapo de. Nihanga ko ay. Sure dala no. Unsa na na? Kawat mo gud. Kawat man igo man sila dia. Okay ba ni mo na mo agyanan sa ulo.